I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. In all my days, I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. All my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. A fruitful Saturday, everyone. Kumusta? Kumusta? Na late og live igsoon yan ay mga kakulian ba? Mag-start na ta. Unya, just mention your friends and loved ones here in the comment section. And don't forget to type at followers, at highlights, or at everyone for them nga makabantay igsoon. So ako sa diri igsoon mag-share sa ako ang personal account. 'Cause all my life you have been faithful, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, Brad Burr Castelio, long live brother. Salamat sa pagtanaw. your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life Kumusta mga igsoon? Sa makanunay, ako nag-ampo nga naamos maayong kahimtang, kanunay maayong panglawas, labaw tanan, duol mo sa Ginoo. Nining taknaa. your goodness is running after, O kanunay ako nag-ampo nga tanan ninyong panginahanglan gitagbo sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. So, shoutouts tanang mga viewers nato this time, tanang mga followers nato, tanang mga subscribers. Salamat kayo. Mga subscribers ani nga page, salamat kayo. And of course, sa atong subscribers sa atong YouTube channel, no? Again, so wala kay balo igsoon tungod sa daghang nag-request nga mas nindot nga atong live videos atong i-upload sa ato ang YouTube channel igsoon. So nagnanata YouTube channel, no, makita ninyo ani nga caption ay link diha, i-click na ninyo nya. Libre ang mo subscribe diha. Kani ang ning subscribe din ibayad ni sila, wa punin ako sila sugua, no? Pero sa atong YouTube channel igsoon, pray na siya para sa kay mayaan sa Ginoo. Tungod kay daghan nag-request igsoon nga nindot daw kaayo nga ang ako ang mga videos na sa YouTube kay mas dali nila makitaan, mas masunod nila og ilang paminawon daw, dali ra i-save, dali ra i-download. So nagpatudlo ko kung saan kay kanila gi nga wa ko knowledge about ana ba. Kaya ko ara man yung purpose ganahan ko mag-live mo share sa pulong sa Ginoo. Wa ko mag-expect nga naabot ani nga ning daghan atong mga followers, no? This time, actually, this morning lang, pag after ko nag-pray, gi-check na ko ang cellphone ako igsoon, nahimong 141,000 na followers sa mabunghawong Kristohano, no? So, praise God for that. Akong gidaig ang Ginoo na igsoon para sa Ginoo ni, no? And again, ayaw mo kalimot na atay YouTube channel, no? Mabungahong Kristohanon gihapon. Pwede niyo i-check, pwede ra mo subscribe igsoon. Free na siya, no? Na aning caption, okay? Makita niyo ang link na igsoon. Praise God. Unya, salamat kay sa ato mga followers, no, nga inyong gidala, inyong mga higala ani nga page. Kabalo na mo igsoon daghan kay panghitabo ani nga page. Daghang mga kinabuhi nga nabag-o. Daghan mga testimonies igsoon. Ako gali nang gipang naipipila bitaw ka testimonies nga ako ang gipang screenshot nasa personal account ako nga James M. Dumanon. Ako na siyang nakapinpost na siya igsoon. Pipila lang na ka mga testimony igsoon, no? So mao na nga
ako mong gi-encourage kanunay nga invite your friends to follow our page. Okay na siya igsoon, no? Kay wala ta kahibaw nga naay usa sa higala nimo nga need og encouragement, no? Dili man ta dapat maulaw ani kay ako may nagwali, kamo igor man mo ning share, no? So praise God. Shout out LLCF from Gihulngan, okay? From Sister Rona Gimpayan Manosor, okay? Again, shout outs, no? Salamat kayo mga followers, viewers, subscribers, and napoy uban nag-send og stars. Thank you kayo. Unya, anyway, mangayo day ko pasensya, no? Kay I guess that was last night nga naay nagbinuang na to ba, no? Giyagaan ta sa tuong live post unya naay usa sa followers nato nga nasuko igsoon unya. Pasensya na mo mga igsoon, no? Pasensya lang mo sa niya. Naaman ni ron mo kalit ni kuan. Ako mo gud igsoon kay mo sulti lang jud ko tinod ako kay bawa na mo sa akong history. Ang uban wala kailan ako ba. Ako mo gud sa una igsoon na jud koy ni panghambog igsoon. Napakos kalibutan. Yes, let's say barumbado ko. Unya basta ngilad kay ko kinabuhi igsoon di kalikayan nga naa koy mga higala nga mga ngilad po kinabuhi. Unya naa man koy daghang followers igsoon nga mulaban gyud ako god di sila ganahan nga yaga-yagaan ko. Example, ning sulod ko sa dako kay nga prisuhan diri sa Bohol. Diha pa ko sa gate igsoon ay na priso dito nga barkada nako. Pag sulod nako igsoon ning ingon dayon to akong barkada nga di sa to ordinaryo nga kriminal igsoon ning ingon siya. Iyang gingnan tanan nga piniriso dito sa dako nga prisuhan nga kanang ning sulod ako ang amigo. So ayaw na niyo gigayaga kung di mo ganahan maminaw sa isulti ana nga magwali na ayaw lang pud mo pagbinuang. No? Og di mo ganahan maminaw ayaw mo paminaw. Respetuhan na siya, no? So daghan kayo mo react dyan ako sa kuang naay magbash nako nay uban nga atakihon para gabi na iningingon nga maghikog pa lang ka giingnan ko ba. So ning react tong basta na ning react nga kulbaan ko kay di naman, no? Mao tong ako na lang gi-block igsoon kay iya namang pangitaon ug asa dapita. Yes. Na ako'y mga amigo ngay nga na di na kalikayan kay diha man kukugikan pero ako silang inan nga relax lang ta kay nanatas Ginoo. Dili ta paubos lang ta pailog. Jadi ko ganahan ni Brad ngay nga nion ka. Kay tinarong ka, imuha di na pangwarta, imuha pang Ginoo na, no? Ana ba? So, pasensya na mo igsoon nga usahay na ay masuko bitaw diri sa comment section. Naadyoy mo laban ako igsoon di na kalikayan kay masakitan sad sila. Ako ara man silang pasagdan god. Pero mao lagi na nga di kalikayan ba kay wa man gud sila kay baw sa kung kinabuhi sa una, no? Pero nay uban nga ning respeto gid wa man ko manghilabot og relihiyon, di ba? Akong girespeto wa ko mandaot, no? Akong girespeto tanang pagtuog relihiyon kay for me at the end of the day tagsara man ta matubang sa Ginoo pero naalagi manguna labayon ko dayon ba niya maotong nay makabasa nga mga kuyaw sa gayo yes di pangambog igsoon na ako'y daghang mga amigo jud nga ako jud lingingnan nga paubos lang ta mga brad, no? Pero musupak man gyud kay di sila ganahan nga inganion daw ko nila na daw uban nga mag-vlog nga naghubo ko no binastos law ay di ko no nila ibash. Niya ako daw nga nagisulti og tinarong, nagisgot og Biblia, walay gipataas nga relihiyon. Ngano daw inganion ko nila? Basta daghan kay nag-message nako nga muraglain na mo to nga nay nag-advise nako nga kuyaw po kayo. Gichatan ko niya nga i-block na lang na palihog kay kuyaw ni si Kuano nangita na og asa dapitan. Di ko ganahan nga na igsoon. Sa kani nga page I promote peace, I promote love. Mao na nga di ko ganahan og debate, no? Mao nang mangay ko pasensya nyo igsoon nga kanang naay magbas nako masuko gid sila, no? So ako na silang gignan ayaw lang lagi Brad paubos lang ta. So di ko ganahan kami ray bahala nga na bitaw. So mo na di ko gusto nga naay mag-away. Inoon wa man jud ko mangitag away sila man manguna, no? Ako wa ko magdaot wa ko mag-mention og mga kuan, no? Pero mao na nga akong gikadasig og moabot ni sa usa sa bashers nako. Respetuhan na lang ta Brad. Respetuhan na taninyo mga igsoon, no? Wa ko manghilabot ninyo. So ayaw lang sad pod panguna mo kay di jud na kalikayan gimonitor man gud ni ako ang comment, no? Gimonitor ni unya basta naay mga duol sa akong dughan nga masakitan sila nga inganaon ko ba pero wa mo koy kuan na wa na ko sila suguan nya nga na lagi, no? So salamat day kay sa to mga followers nga nagsila may nagsige reply sad kay ako mo distansya ko mga ingana kay kuan man gud ganahan ko mo respeto niya kita kung gusto sa ta respetohon ta mo tanom tag respeto usa sa rason nga di ta respetohon kay nagpakita pud tag respeto sa sikatawo nato labi na tong gahapon nga nay nagpaila abogado daw siya nya maestro nya di daw siya mailag nya wa man ko manguan nimo diha nga na bitaw so it's
di man gud magmatter atong profesyon nga kung wa kay respeto bisag unsa pa ka igsoon, down jud ka, gidown jud nimo imong kaugalingon. No, mao na nga pinaka-importante man gud sa tao is kamao ta mo respeto. Kung tinuod nga Ginoo atong gilagaran, mo respeto tas ubang pagtuo. Amen. Ana na siya, ana ta. No? So mao na pasensya mo mga brad no, murag naay og nakabantay usan nga nakabantay nga naay nasukko nga ning comment kay nang hagit gito siya sa mga nagbahas nako iyang gipanghagit, iyang gipangita og asa dapita. Nya di lang nako isulti kung kinsa to basta igsoon kaila ko ato kinsa to igsoon. Gikan sa to sulod. Kay bawa na mong sulod sa bahay ni kuya. No, mao na nga ako siyang gignan. Ayo lang, di ko ganag nga ni. Lisod man kayo siya, no? Ako siyang gignan nga, nanatas Ginoo, no? Di man gud kay masakitan daw sila nga pasakitan ko. So nga na siya mga kuan ba ako magoy nagsigig mentor ato niya. Siguro di pa kayo matured ba spiritually, di jud nakalikayan mga igsoon nga. Daghan ako igsoon again sa 12 years 16 years kapin ako nga pagka-adik-adik. Niya namaligya ako Shabu sa una. Di ko nakalikayan nga na ako'y mahimamat, mabarkada nga makuyaw sad kayo. Mao na nga karon nagsubaybay man sila nako, nya ning support sila nako kay ila jud kong giingnan nga padayon lang brad. Padayon lang na imong gibuhat kami, naamnan mi ani. Pero suporta mi nimo. Kami naami sa dautan pero suporta ko nimo. Ana bitaw, nagsige na sila monitor ani akong mga comments bisan asang dapita na ana sila. Mao na nga mangay kog pasensya igsoon kung naay mga negatibo nga ning comment dire. Unya mo rin nasuko ba kay ning dipinsa nako, di juwanan ako sila sugua. Nya di po na ako, lahi jud na sila nga mataw na, di na ako ra. Ang uban basin mong ingon ba nga ikaw ra man na nagchat-chat no, dili ako igsoon. Dili ko maginganay-ngana unya masukong Ginoo na igsoon. Amen. No? So let's promote love, let's promote peace ani nga page igsoon. Ingon nga tong Dios sa gugma, ug nga tong Dios sa kalinaw. Amen. So ako na silang gibadlong, pasensyahi lang igsoon. Praise God. Shout out our 136 viewers this time. I declare, I pray nga karong Sabado, karong adlaw mabungahon ron puno sa gugma grasya sa Ginoo. Okay? And again, salamat kay no. Shout out sa ato mga subscribers, followers, star senders, mga viewers o sa mga bag-o nga ning subscribe sa atong YouTube channel. Nga again sa mga wa pa kibaw na sa caption ang link na to. Pwede ra mo subscribe igsoon. Duha ka live nimo akong gi-replay karon pastor din karon na naabtan pagyud nako imong live himaya sa Ginoo. God bless you brother Bioy Letran. Usa ka followers nato nga banggiitan po ning palahubog nga gibag-o sa Ginoo. Daghan kay nagdebate brad about atong hubog-hubog dito sa akong comment sa akong post ba pero ako lang gipasagdan. Kay ilahaman jong gi-incest brad nga palahubog lagi daw si Kristo nya nagpromote og makahubog nya. Imo silang ingnon nga lipay gali mi kay ning undang may ning palahubog kay kung mahubog mi bisag kinsa na lang amuang kuanon no. Ako mahubog ko sa una luoy kay ni akong ginikanan no. Pero sagdi lang ilaha po na brad di ba? Pero kita nga palahubog gikan adik-adik kasabot no nga di jud maayo ning ingana kay diha tagikan no. Praise God. So this time akong gi-shoutout anang mga OFW, mga seaman, lain-laing kanasuran. And then sa mga naka-permanent residents na diha, shoutout. Shoutout anang mga piniriso. So sa katong nag-message nako, mangita ra ko og higayon ay piniriso nag-message nako nga gimingaw na pud sila. Nya basin unya siguro mo bisita ko sa ilang prisuhan, no? And then shoutouts tanang mga jail officer, tanang mga piniriso ha sa lain-lain nga prisuhan, shoutout. Kabalo ko nga nay nagpahipi diha sa makahuwam og cellphone kay mananghid mo, anha mo mutan-aw nako. Kabalo ko kay nay nag-message nako. So shoutout lain-lain nga prisuhan, no? Luzon, Visayas, sa Mindanao, salamat kaayo mga igsoon. Namos kong prayer abante ta. Bahalag hukman ta nila, diha ko gikan, gihukman ko. Apan gitagaan ko kay gayunan sa Ginoo nga mabag-o gigamit niya karon, no? Samtang nay kinabuhi mga brad, mga igsoon nay paglaom sa Ginoo. Shoutouts tanang mga jail officer, mga warden. Shoutouts tanang mga higala na to sa Armed Forces of the Philippines. Shoutouts sa tanang mga security guard, sa mga amigo na ko nga nasa fire, no, mga bombero, o sa tanang mga classmate nako during my criminology days. Tanan mga brad nako sa Skeptron, always mo nasa akong prayer, kabalo na mo, nasukko ang uban ako mga brad kay ngano kuno maghisgot ko niyo, suya sila. Pero nagsige ko giya ninyo kay bawo mo ana. Bisan inactive nako pero wa ko nagwa sa paggiya ninyo. No, long live kanunay mga brad, uban sa grasya sa Ginoo, ipataas na tong Ginoo kanunay. Skeptron International, Isaac, Bohol Skeptron in Cebu,
Shoutouts tanang mga GS ug sa mga vice GS sa different council and different chapter in different places. And Seiya Skeptron in Arms, shout out Brother Brian Postanes, shout out Lord Leo Abentorado. Okay? And shout out nako tanang mga kapulisan nga mga amigo nako duol sa dughan, perti mong daghana og dili mo nako usa-usaho na kay daghan kay mo. Sa tanan nga mga duol sa dughan ako nga mga hepe, mga chief nga kailan ako nga kanunay nagsuporta sa akong gihimo. Salamat kayo namo sa akong pag-ampo. Unya shout out nako ang Campus Menya Cebu, mga kapulisan diha ug akong suod nga higala nga naa diha sa Campus Menya Cebu, Sir Paul Acosta, Tagbilaran City Barracks, no? Mga kapulisan diha ug tanang mga station diri sa Bohol, Luzon, Visayas, and Mindanao, tanang mga PCR shout out. Hilabi na sa amo ang guwapa nga PCR nga naa diri sa Clarin Police Station kauban namo, no? Shout out Ma'am Archery Abian, dara ma'am ako na kang gimension. Okay? And then tanan no? So again, Luzon, Visayas, and Mindanao, maayong pagtan-aw, maayong pagpaminaw, mabungahong adlaw. Okay? So, shout out Pastor from Moncayo, Davao de Oro, from Brother Julius Magdayo Roleda. God bless you, brother. Morning, Pastor. I-appeal ko sa pag-ampo, Pastor. Masulbad akong problema. Sure. My pleasure. Personal prayer na ko, brother. Brother Orlan Sombilon. Okay. Watching here live, Pastor, sa Germany. Shout out sa tanang OFW nga nurses, Pastor. Salamat, Pastor. Brother Ryan Galanida, usa ni sa murag mo dipinsa na. O mo message ni sa, o mo comment sa ni. Brother, salamat kayo. God bless you more. Naakas akong prayer. Okay? Kamong mga OFW, especially mga nurses nga OFW. Okay? Shout out. Greetings from Brother Ryan Galaneda from Germany. Brother Batang Tisoy, usa ni sa nag-message na ko from Luon, brother. Okay? Afternoon, brother. Afternoon, sad. O sa kanlaw, magkita ta, brother. Luon ra, sige ko ganha sa sandingan. Ako natay brother. Okay? And then, naasay ning ingon ako nga pabalikon lagi ko sa Kalapi Police Station. Sindulduol ra ta diha. Okay? Again, salamat mga igsoon sa pagsubaybay ninyo kanunay. Okay? So, before we start, kabalunan mo, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's welcome the Holy Spirit, igsoon, kay dili gyud ta makatugkad sa mensahe sa Ginoo kung kita-kita. Amen. So 137 viewers ta this time. Last night niabot ta og 400 plus kanang live jud, no? Ang uban wa pa kabantay. Sige, ato lang siyang huwaton. Okay? And kay counting ta nagdagga, no? So before we proceed, hapit naman gud alas kuan, no? Hapit na almost kuan at 11 na git, no? So let's pray, Igsoon. Father in heaven, thank you so much, Lord, again sa laing higayon gibuhatag nimo kanamo, Ginoo. Salamat sa imong pagkamaayo, Ginoo. Salamat sa imong gugmang way paglubad. Thank you for your faithfulness, and even though sometimes we are not faithful, but you're always faithful for us. Thank you so much, Lord. This time, Lord God, first and foremost, Lord God, before we meditate your word this morning, search our hearts, Ginoo. So siya mong kasing-kasing kung naay mga butang nga imong nakit-an karon nga wa ka malipay pa sa ilo ami, Lord God. Sometimes because of our imperfection, magtuumig sakto mi apan ikaw nasayod sa tanan. Naay mga sakto na mo nga dili sakto para nimo. So Lord, pasaylo ami. Limpyuhi among kasing-kasing, himo aming takos, himo aming angayan, mamati sa imong pulong. And Lord God, I pray this time, tagay mi kasing-kasing mapainobsanon, madinawaton og correction. Willing mo dawat og pagtambag og labaw sa tanan, willing mo sunod sa imuhang mga pulong. Tagay usab kami kaalam nga langit nun, Ginoo. And I pray right now, Lord God, kalinaw sa mga nahuna. And we rebuke every spirit of destruction in the mighty name of Jesus Christ. And this time, Lord God, I declare victory. Ikaw lamang among ipataas karon, Ginoo. Wa mi giisa relihiyon. Wa mi giisa pastor, tao, simbahan. Ikaw lamang, Kristo Jesus, ang among gipataas kanunay. Tungod kay ikaw lamang ang bugtong naghatag sa imong kinabuhi. Dito sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo or makabaton mig kaluwasan o kabag-uhan ng among kinabuhi. So Lord, again, we glorify you, we honor you this time. You alone will be glorified and we worship you this time, Lord God. I pray to all of the viewers right now, kutob sa maabtan, makakita, makadungog, ani nga live, Ginoo. Ipabati imong gahom, imong hikap, imong presensya, imong dihog, ang lihok sa Espiritu Santo.
I pray nga masinati na mo this morning. Thank you for the victory. Let your will be done, Lord God. Imong kabubuton matuman. Ang nabiling panahon among itugyan kanimo. This is our prayer in Jesus' name. Amen. And this time we have 149 viewers. Again, shout out 141,000 followers of Mabungahong Kristohanon. Again, don't forget to check our YouTube channel na ani nga caption. I-click lang na ang link, Ikson, maabot na ta dito. No? Bago pa na, so ang atuang subscribers is 200 pa. Kapin. Shout out, Pastor, watching from Riyadh, Saudi Arabia. Padayon, kini nga ministry diya sa Ginoo aron pinaagi usab ani. Daghang makakita ug makadungog sa pulong sa Ginoo. Mabag-o ang kinabuhi. Amen. Thank you, Sister Mian Comiling. God bless you. Okay. Praise God, Sister Onias, in Jesus' powerful name. Amen. Okay. Our topic for this morning is about about God's favor nga. Once si Lord dapig nato, kabalo ba mong igsoon nga kung si Lord dapig nato, iyang pabor na apon na nato, walay luna ang kapildihan nato. Ingana ka nindot, ingana ang benepisyo, ingana ang resulta kung ang Ginoo dapig nato. Di mo biya ang iyang panalangin nato. Amen. So, shout out from Japan, Charlon Lapot. God bless you, brother. Let's start na kay hapit na ting paniud to, pagali ko na mahaw igsoon. No, akong gipili nga mamahaw ta sa pulong sa Ginoo. Praise God. Hallelujah. Okay, so asa naman to? Ang atuang teksto ani makita sa Roma 8:31. Mubo ra ni igsoon. Okay? Again, Roma Kapitulo 8, versikulo 31. Nagingon diri ang balang kasulatan according to Saint Paul. Karon, unsa may atong ikasulti niini? Okay, unsa gingon diri? Again. Wa man. Again, Roma 8:31. Karon, unsa may atong ikasulti mahitungod niini? Unsa di ay? Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato. Again, Roma 8:31. Karon unsa may atong ikasulti mahitungod niini? Ingon si Pablo, kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato. Wow. Grabe. Ingon ang pulong sa Ginoo kanato ning daknas kabuntagon gipainumduman ta igsoon nga kung ang Ginoo daw ang Dios ang labawng makagagahom ang nagbuhat sa langit ug sa yuta ang atong magbubuhat igsoon mudapig kanato mulaban kanato nakaside nato kinsa daw ang makasukol nato kinsa daw ang makigbatok nato di ba gusto ipaabot ni Pablo kanato igsoon nga kung ang Dios dapig kanato natay kasiguraduhan. Kung ang Diyos dapig kanato, walay lugar ang kapildihan. Kung ang Diyos dapig kanato, di ta angay mabalaka sa atong problema. Kung ang Diyos dapig kanato, ikson, di ta angay mabalaka, bisag kinsa pa na mo daot nato, mumaritis nato, mubira nato paubos, mangaway nato, mambikil nato, mudaog-daog nato, ikson, nakaminos nato, di ta angay mabalaka. Kay kung ang Diyos dapig kanato, dipinsahan ta niya. Kung ang Diyos dapig kanato igsoon siya na bahala sa atong kaaway. It's biblical. Kung ang Diyos dapig kanato, hayag ang atong ugma. Sigurado ang kadaugan. Sigurado ang kalampusan. Amen? So nganong mabalaka man ta? Amen? Mao ni usa ka pagdasig na to this morning igsoon. No, for me powerful kay ni nga verse kay sometimes kana bitaw naata sa atoang mga problema, mga kawaladon. Makalimot ta usay nga anak ta sa Ginoo. Usahay sa diyang naata sa sitwasyon nga lisod kaayo.
sakit kaayo igsoon nga basta nata sa problema, krisis, kalisod. Usahay makalimot ta nga mga anak ta sa Ginoo. Makalimot ta nga mga anak ta sa Ginoo ug naatay langit nung amahan nga wa ta pasagdi. Ngano man kay naka-focus tas atong sitwasyon. Pero mao lang ni Timan igsoon. Bisag unsa ang imuhang masinati, bisag unsa ang sitwasyon nga imong masugatan Timan ini, ang Dios dapig nimo. Ang Dios nakaside nimo. Ugwan si Lord naa dapig nimo igsuon tanang panginahanglan nimo tagbuon sa Ginoo. Kanang mga utang nimo igsuon pangitaan nagpaagi sa Ginoo nga masulbad nang ano man. Dapig siya nato. Amen. Ug niingon ug naam gali mo daog-daog nato igsuon naay makaminos na Timan igsuon niingon ang pulong sa Ginoo. Usab. No nana sa 1 John nga mas dako ang Dios nga naa nato. Greater is He that is in us, okay, than He that is in this world. In other words, mas dako ang Diyos nga ning dapig nato kaysa panuway sa demonyo, sa Diyos dining kalibutan anong mahadlok man ta. Ingon sad siya sa Salmo 23:1 nga kung dapig siya nato, unsa man na siya ang atong magbalantay, walay makulang kanato. Walay makulang kanato. So tanan natong problema solbaro niya. Tanan natong mga giatubang nga mga kabugat igsoon unsa man ang atong mga struggle, ang atong mga battles igsoon, ang Ginoo naa diha. Ang Ginoo mo sulbad ani. Ang Ginoo mo tabang nato. Amen. Basta magpatabang lang punta mao ni Timan isalig lang ta sa Ginoo, no? Pero before din nato pamalandungan karon nga bitaw no dapig ang Ginoo nato. So karon mga igsoon nasad ko i-share ninyo. Okay? Kay basin ang uban ba moingon nga nganong dapig man ang Ginoo. Unsa man na pastor ang Ginoo dapig na wa man lagi napildi man ko ngano man gitugot no. So nasad ko i-share niyo igsoon. Now ang pangutana, mao ni pangutana pod. Kanus pod ang Ginoo mo dapig nato. Di ba? Kay basin moingon mo ba ang uban nakadungog nga kung dapig pa namong Ginoo pastor nganong iya man ning gitugot ngano man ning alisod man kay mong kantang ngano man ning wa man ko kapasar sa board ngano man ning nahagbong man ko ano bitaw. So basin namoy pangutana ba karon mga igsoon aron malinawan tantanan, no? Kanus pod ang Ginoo mo dapig nato. Kay nga tong giuna ron nga kung dapig ang Ginoo nato man. Okay? Kabalo ba mong igsoon nga before sad si Lord mo dapig nato. Napod tay himuon. Napod tay angayng buhaton para mudapig siya nato. Okay? So, atong basahon, Biblia. Okay. Nag-ingon diri si David sa Salmo 34:15. Tanawa. Again, Salmo 34:15. No? Kaya basin ang uban ba mo ingon nga unsa man na imong giingon pastor ang Ginoo dapig kanato. Kinsay makasukol kanako ngano man laging pildi man ko pirme. No? So dapat mamalandong sa tani nga verse ikson karon. Akong i-share ninyo kung kanus apod ang Ginoo mo dapig nato. Amen. Okay, Salmo 34:15 paminaw mo. Bantayan sa Ginoo ang mga matarong. Bantayan. In other words, bantayan, dapigan. Part sa pagdapig sa Ginoo nato is bantayan ta niya. Apan di arang kondisyon, bantayan sa Ginoo ang mga matarong. Ug dunggo niya ang ilang pagtuaw na may word nga matarong. In other words, mga igsoon, dili sa di ay basta-basta si Lord mo dapig nato. Kung ang atong pagkinabuhi naglakaw ta nga dautan, naglakaw ta igsoon sa kangitngit, lisod po mo dapig ang Ginoo nato kay ang iyang dapigan, ang iyang bantayan, katupong matarong. Utsam ng matarong, pastor. Matarong means nagkinabuhi nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Matarong means nangalagad sa Ginoo nga seryoso. Matarong it means mga igsoon nga ato bitong tinuod ang atong pagpangalagad sa Ginoo. Ang atong relasyon sa Ginoo ato jung giatiman pag-ayo. Naatay kahadlok sa Ginoo mao na gitawag og matarong. Naglakaw ta sa pagkabalaan, matarong na. Naglakaw ta nga ang atong mga gibuhat kanunay nakasibo sa kabubuton sa Ginoo. Kanunay naka-align sa pulong sa Ginoo. Kanunay ta igsuon nga nag-agad sa plano sa Ginoo. Maunay mga taong matarong.
Mga matarong igsoon, it means nga wa na ka naglakaw sa kangitngit. Matarong it means igsoon, minggawas na ka sa kangitngit, ug naglakaw na kakaron sa kahayag, naglakaw na kakaron mga igsoon nga nagsubay sa plano sa Ginoo. Mao na mga tao nga matarong. Ug ingan na atong gibuhat igsoon, dapigan ta sa Ginoo. Yes, tinuod ning ingon si Pablo nga kung dapig ang Ginoo kanato kinsay makasukol nato. Pero ning ingon po diri si David igsoon nga aron dapigan ta sa Ginoo. Kinahanglan mahimo tang matarong. Kinahanglan maglakaw tang nay kahadlok sa Ginoo. Ang matarong it means mga igsoon nga di ta magpauyon sa mga binuhatan nga daotan, dili ta mo sabay. Matarong it means magdumili ta sa mga binuhatan nga wa malipay ang Ginoo. Amen. Matarong means kanunay tang nag-agad sa kabubuton sa Ginoo. Kung ato nang buhaton igsoon, mudapig ang Ginoo nato. So mo effect natong Psalm 23:1, the Lord is my shepherd, I shall not want. Ang Ginoo si Jehovah ang akong magbalantay, walay makulang kanato. Nganuman naglakaw ta sa pagkamatarong, ang Ginoo mo bantay nato, ang Ginoo mo dapig nato. Kabalo ba mo mga igsoon, unsay kanindot kung ang Ginoo mo dapig nato? Once si Lord mo dapig nato, ang iyang pabor pod naana nato. Ug once ang pabor sa Ginoo naa kanato, makuha nato ang pabor sa tao. Bisag unsa pa nimo ka ordinaryo, ka ultimo sa uban. Pero kung nakuha nimo ang pabor sa Ginoo, automatically ang favor sa mga tao makuha po nimo. Amen. Ingana na kay mahimo man tang sama sa kahayag, ma-attract sila sa himaya sa Ginoo. Mapanalanginan ang mga tao nimo sa imong kinabuhi tungod sa Ginoo. Ako igsoon, kung maghisgot og favor sa mga tao, grabe akong testimony ana. Kinsa ra gud ko igsoon. Again, kinsa ra ko. Ordinaryo ra kay kong alagad sa Ginoo. Sa una bag-o pa og gikaminusan ko, gidaot kog may giduot igsoon kay unsa man mamutuo mo ng Pastor James, adik makay na sa una. No gigi-lockdown kun lag maayo. Nyari ako, graduate kog mga theology, seminaryo, ana sila igsoon, gikumpara ko nila. Sige kog hilak sa Ginoo, Lord, tabangi ko. Imo kong gitawag ani Ginoo, kinsa man ko. Di ba? Wa ko'y mahimo Ginoo kung wala ikaw. Ginoo ning eskwela kog seminaryo. Apan tungod kay daghan kay mangita nako. Daghan kay mo request nako. Daghan kay manawag nako. Mao na nga wa ko minghuman sa seminaryo igsoon. Wa ko ipanghambog nga seminaryo. Apan Lord gipanghambog kanako nga ikaw nga Dios nagbag-o nako. 16 ka tuig kong lulong sa makadaot nga bisyo. Na maligyag siya bo, nakabuntis og mga babae, grabe daghan kay mga bisyo. Pero imo kung gibag-og, ikaw lamang akong gipanghambog. Wa ko gipanghambog nga seminaryo, wa ko gipanghambog nga mga Bible school. Ikaw akong gipanghambog og ang Holy Spirit nga mao mo giya kanako. Sige og hilak sa Ginoo igsoon. Kay ila kong gi-lockdown. Pero karon natinga sila. Gipaangat ko sa Ginoo. So akong nakita na pamatud-an ni mga igsoon, once ang favor ni Lord naani mo, tungod kay honest ka, tinuod ka nga pagkalagad sa Ginoo. Ang imong pagwali, ang imong motibo para sa kaluwasan, dili kwarta. Naadjud ang pabor sa Ginoo. So again, igsoon, kung ang Ginoo mo dapig nimo, na ang pabor niya nimo. Now, kung ang pabor sa Ginoo makuha nimo, ang pabor sa mga tao automatic na nimo. Now, tagaan ta mog testimony ani no. Speaking of pabor sa tao, sa dihang nagpa-register ta og SEC registration, nag-independente man ta igsoon no. Dili lang ko i-mention ang church no. So ning biya mi igsoon no. So naggusto mi nga mo magpa-SEC og amo ang kagalingon nga kana bitong na ako'y freedom to do whatever I wanted to do. Nga bisan asa kung dapita way mo pugong nako kung dili ang Ginoo lamang, bisan asa ko dalhon niya. So mao nang nag-independent mi mga igsoon niya, wala taon mi kwarta, wala mi sponsor, di man pareha ng uban nga na-sponsor mga Amerikano, Negro, Koreano, Hapon, na daghang sponsor. Pero karon igsoon, sultian ko kamo saksi ang Ginoo, dili ko basta-basta maggamit sa ngalan sa Ginoo nga mamutbot lang. Kilatan ta na, lisod kay na. Kami wala gyud mi sponsor igsoon. So nagistorya mi sa kung sa walab, mahal kay ning magpa-SEC registration, no? Mao tong nagdo na ko'y giduulan nga tao igsoon nga lagad sa Ginoo nga abogado. Gitabangan ko niya way bayad. No, naglihok siya and then ingon siya nako nga, Pastor, magpanotaryo ka ani. Dili atong time igsoon wala pa siya nakapasar sa abogado pero na siya nagtrabaho sa PSA,
So iya kong gitabangan, wa jud ko'y hago siya nag-fill up. Ingon siya nga, pastor, mahal-mahal ni ang panotaryo ra ba? Kay panotaryuhan man ni. Pero mao ni akong gingon igsoon, pamatud-an ako. Kung ang pabor sa Ginoo na ani mo kay dapig ang Ginoo nimo, ang pabor sa tao musunod na. Mao to igsoon nga nagtigo mi kay wa man mi kwarta. Nya akong nahinumduman igsoon nga mogasto daw mig 5,000 man siguro to. More than 5,000 para sa abogado. Hala, sao man ako ni? Gampon ko Lord, wala jud mi kwarta Ginoo. Mao tong diha man mi usa ka libo, gidadaan ako sa akong bulsa. Ning duol ko sa attorney, ning duol ko sa abogado ingon ko nga may kuan attorney pagkakita niya nako. Uy pastor, ana siya. Di ba? Again, pamatud-an ako igsoon. Nga kung ang pabor sa Ginoo na ani mo, ang pabor sa tao mosunod. Ingon ko, unsa may ato pastor, iya kong giabi-abi. Grabe ni si attorney oh. Nya lago kay ko mga igsoon. Atong time na ay nagpanotaryo sa niya mga dagkong tao to mo. If I'm not mistaken, Vice Mayor daw to siya. Nya ako naka-kuan ra ko, naka-jersey ko og PNP. Dito ra ko suok, naka-short, naka-sinilas. Uy, pastor, naari ka na. Giduol ko niya. Iya kong giduol igsuon sa attorney. Nya ingon siya, kadiyot pastor ha, balikan ti ka. Mao to nag-istorya mi. Unsay ato pastor ko an lagi attorney kanang nami panotaryuhan ba kay para ni sa sick registration namo. Ngay ana ba nya. Naman day mga requirements ani nya. Kinahanglan man panotaryuhan og abogado nya. Nang attorney, kung anong ta kanang ning ari ko kay dili magpanotaryo tanawa ning ari ko dili ingon nga magpanotaryo kung dili mangutana lang ko mang-inquire kung pilay bayad kung magpanotaryo unsay tubag niya tanawon ko nung ta pastor mao ni ani iya gitanaw-tanaw ang mga papel daghan man to niya notaryuhan ba ya ingon ko attorney wala ko'y kwarta ari pero unya ra ko magpanotaryo nimo kung nanakoy kwarta, balikan lang tika, pero mong inquire lang ko daan attorney aron, magtigo, may manganda, may para bayad. Kaya ba mong sa itubag igsoon? Once ang pabor sa Ginoo na ani mo, kaya ang Ginoo dapig ni mong pabor sa tao na ani mo. Ingon siya, pastor, di tika pabayron ani. Kuha, pag sure ba? Yes, dili tika pabayron ani pastor. Iampo lang ko pastor. Ingana ka simple, di ba? Pabor sa tao, ning abot ni mo. Natinga ko mga igsoon, kay ano, daghan, diri mga dagkong tao sa mong lungsod, suod kay nako. Si Mayor igsoon, mayor na mo diri sa lungsod. Mao ni akong giingon mga igsoon nga, buwan sing Ginoo dapig nimo, ang pabor sa Ginoo na nimo, ang pabor sa tao naapod nimo. No? Si Mayor, how many times na siya magpa-pre-request nako, pastor, iampo ang atong gobyerno diri sa Clarin, pastor, mauni giyahi mi pastor, unsay buhaton. Kinsa ra ko? Kinsa nang mayor na mo, engineer na. Ako igsoon. Kinsa ra ko? Ultimo. Pero once ang pabor sa Ginoo na nimo, ang pabor sa tao na nimo. Mao ni akong gingnan. Ingon ninyo igsoon, kung ang Ginoo dapig nimo, kinsay makasukol. Day one time na nagbas na ko sa Facebook, ningon nga, pastor, pangwarta ra ng imo. Kay ba mo kinsay ning reply niya? Happy mismo nga amigo nako. Ingon siya, Brad, padayon. Saksi ko mismo, sige kag balik-balik diri sa station ug wali, wa ka nangayo og kwarta bisag piso. Gibirahan niya kuan, happy to mismo. Dili lang ko mention kung kinsa nga happy. Ngano man na igsoon. Kay dapig ang Ginoo nimo. Once kung dapig ang Ginoo nimo, ingon si Pablo, kung dapig ang Ginoo nato, kinsay makabato ka nato. In other words, mga igsoon, kung dapig ang Ginoo nato, igsoon, ang kadauga na nato, ang panalangin na nato, ang pabor na nato, ang proteksyon na nato, igsoon, ang grasya na nato, igsoon. No, so tanang buhat sa atong kamot mga igsoon, panalanginan sa Ginoo. Kay ngano man dapig man siya nato igsoon. Kung dapig si nato, tanan natong problema, tagaan niya kasulbaran. Tanan natong problema, tagaan niya solusyon. Ingan na kanindot, igsoon. Mao lagi na. Ingon si Pablo, kung Ginoo dapig ka nato, kinsay makabatok nato. Bisag kinsa, di tangay mahadlok, igsoon. Amen? Kaya ang kadaugan, nakaside na to na perminte. Ang pabor, nakaside na to perminte. Ang breakthrough, ang milagro, ang panalangin, nakaside na to perminte. Kay dapig ang Ginoo na to. Nganong mabalaka man ta. Nganong mahadlok man ta. No, nganong magpanik man ta panahon sa krisis. Sila ra nang maglisod, pero ang mga anak sa Ginoo, di na makabsan ni igsoon. Basta lang po, maunay kondisyon. Maglakaw ta, nga naay kahadlok sa Ginoo. Kay ingon man si David, bantayan sa Ginoo ang taong, ang mga matarong, no? Ilikay niya sila sa mga unsay may kalisdanan, katalagman. Nay word nga bantayan sa Ginoo ang mga matarong. Ato ning Osbon, ang matarong it means
mga mahinadlokon sa Ginoo, mga naglakaw subay sa kabubuton sa Ginoo. Bantayan sa Ginoo. Kanang word nga bantayan igsuon lawom na. Dili na kay bantayan kay ug naay mga katalagman bantayan ka tanan na. Kanang word nga bantayan igsuon full package na. Bantayan it means ang imong pitaka nga gamay na lang sud bantayan na sa Ginoo. Ang imong utang gibantayan na sa Ginoo. Tanan nimong mga lakaw gibantayan ka sa Ginoo. Tanang buhat sa imong mga kamot gibantayan sa Ginoo. Tanan nimong desisyon gibantayan sa Ginoo. In other words, in everything we do gibantayan ta sa Ginoo. Amen. So kung unsa ato mga problema iyang sulbaron, tabangan ta niya igsuon. Kung kinsay mo daot na to, sila may madaot kay dipinsahan ta sa Ginoo. Mao na word nga bantayan bu pasabot. Kay nga naman dapig ang Ginoo nato. Once dapig si Lord nato igsoon wa tay angay kabalakan, wa tay angay problemahan. Ako kapila na ko giingnan sa una nga giingnan ko sa una igsoon nga bukan daw ko. Giingnan ko sa una igsoon nga si tawagan na pusilon daw ko samtang magwali, no? Pero tanawa karon buhi pa kay ko. No? Ingon saad na sa Ginoo igsoon kung siya dapig kanato, kinsay makasukol nato. Kung siya dapig kanato igsoon tanan nimong mga giatubang karon, listen carefully. Tanan nimong mga problema nga giatubang karon, tagaan nagkasulbaran og solusyon sa Ginoo igsoon. Amen. Unya once ang usa sa pinagkanindot igsoon once si Lord dapig nimo. Once ang iyang kana bitaw ang iyang presensya naa nato, iyang pabor naa sa na nato ug ang iyang pabor naa nato, ang pabor sa tao makuha nato. Amen. So perting ninduta, perting siptihan ni ang Ginoo dapig nato. Pero mao lagi na para ang Ginoo mo dapig nato magkinabuhi putang balaan. Dili ta magkinabuhi sa kahugawan or kalawayan. Magkinabuhi tang naay kahadlok sa Ginoo. Pinagi sa paglikay, sa pagbuhat og daotan. Magkinabuhi tang matarong kung ato nang buhaton sigurado nga dapigan tas kay tas-an, o kung iyat ang dapigan sigurado ang kadaugan, sigurado ang kalampusan, sigurado ang kalambuan. Nya kung na may mangaway sa tua, dipinsahan pud ta niya. Siya na'y bahala. Amen. Inga na kanindot. In other words, kung dapig si Lord nato, secured kayo ta. Secured kay tawag ang atong ugma sigurado nga hayag. Lain pod kung si Lord dapig nato nya ngit-ngit atong ugma. Amen. Once si Lord dapig nato, iya sa nang ipahilon na ang atong ugma nga hayag gud. Kay maulawan man ang Ginoo. Di ba? Mao na ilang ingon-ingon na, di ba? So, gusto si Lord igsuon nga makatagamtam ta sa iyang giandam nga hayag nga ugma nga iyang gipromise sa Jeremiah 29:11. For I know the plans I have for you, declares the Lord. They are plans to prosper you and not to harm us, to give us a hope, o to give us hope and a future. O dili lang future, kung dili bright future. Kay saad sa Ginoo nga tagaan ta niya kinabuhing madagayaon, no? Pero dili inoon-ingon nga kanang wa tay pagsulay, naay pagsulay, pero ihanay sa Ginoo atong kinabuhi. No? Dili man pud pwede nga puro tahayahay na ginay pagsulay. Kay normal man na, lamas man atong kinabuhi, bati man atong kinabuhing Kristohanon. Kung way mga pagsulay, sumagod ang sudan kung way lamas, way lami. Atong Kristohanong kinabuhi kung hayahay ta puro walay lami, boring. Ang pagsulay na anak kay diha sa pagsulay diha pud makita nato ang himaya, ang milagro sa Ginoo. Amen. Again igsoon mao ni timan-i. Kung gusto ta nga ang Ginoo mo dapig nato, magkinabuhi ta nga nagsubay siyang kabubuton. Magkinabuhi tang matarong balaan, magkinabuhi ta nga subay siyang plano. Kay kung magkinabuhi ta nga naay kahadlok sa Ginoo, sigurado nga iya tang dapigan. O kung siya mo dapig kanato, walay makabatok nato, walay makapildi nato. Kay kung siya dapig nato, kanunay nakasayad ang kadaugan nato. Kanunay nakasayad ang pabor nato. Kanunay nakasayad ang panalangin, ang kaayuhan, ang kalampusan, ang kalambuan, ang hayag nga ugma naa na masinati nato kung ang Ginoo dapig nato. Amen. So sa kini kapag pahinumdum nato igsoon nga dili ta angay mabalaka. Amen. Dili ta angay maproblema kung ikaw mismo kay baw ka nga ang Ginoo dapig nimo igsoon. Nganong magpanik man kataliwala sa mga unos ug pagsulay. Nganong mag-worry man ka. No, kung kay baw ka nga dapig nimo ang Ginoo sa tanan nimo mga problema, sangpita siya, duula siya. Kay ang tanan na ay kasulbaran, ang tanan na ay solusyon, na ay milagro sa imong sitwasyon igsoon. Cheer up!
Amen? Sangpita ang Ginoo. Ang saad niya timan kung dapig siya nimo, of course, dili kaniya pasagdan, dili kaniya biyaan. Amen? Tanan nimong problema, panginahanglan, tagbuon sa Ginoo. Bisan pa ang mga sitwasyon nga naglibog na ka, gihimo na nimong tanan, pero wa gyapon. Pero timan si Lord, dili mahutdan og pamaagi. Dapig man ka siya nimo, dinduula siya, sangpita siya. Ilid ka sa saktong dalan. Pangitaan kaniyag pamaagi igsoon ngang imong giatubang karon naay kasulbaran ug naay solusyon. Amen. So usa ka pagpahinumdum kanato nining taknaa sa kabuntagon. And to all of the viewers right now, wala ko kibalo kung unsa inyong mga struggle karon, unsa inyong giatubang nga mga problema, unsa inyong mga battles, pero timan ini di ka mapildi. Kay dapig nimo ang Ginoo. Just have faith. Kupot sa Ginoo igsoon, no? Salig sa Ginoo. Salig sa Ginoo. Ang tanang unos mo lurang ra naihayag sa unahan, nagpaabot kanimo, magampo ta. Labing gamahanan ng mga Diyos, salamat sa imong mensahe ning taknas kabuntagon, imo ming gipahinumdan kung imo ming pahinumduman Lord kung unsa mi ka safety, kung unsa mi ka secured, knowing nga ning dapig kanamo. Walay mga dautan Ginoo, walay mga buhat sa kaaway nga magmalampuson. Kung dapig ka kanamo, kay kung dapig kanamo ang kadaugan, sigurado. For us, Lord God, also, para imuming dapigan jud. Salamat nga imuming gipahinumduman karong kabuntagon nga kinahanglan usab nga maglakaw mi sa pagkamatarong, maglakaw mi sa pagkabalaan, maglakaw mi nga subay kanunay sa imong kabubuton. Aron imuming dapigan, aron malipay kanamo. Salamat, Lord. Dalaygon ka sa walay katapusan. And I pray to all of the viewers right now, Ginoo. Unsa man ilang giatubang karon Lord God nga mga sitwasyon nga nakapabugat sa ilang kasing-kasing. Unsa man ilang giatubang karon Ginoo nga kahimtang nga senaryo nga nakapahatag og kasakit sa ilang dughan. Lord, pahinumdumi sila. Nga naa ka nila. Nganing dapig kanila ug wala sila angayng kabalakan. Ibutang ang paglaom karon sa ilang kasing-kasing. Ngawa nimo sila pasagdi Ginoo, na kay katuyuan Ginoo. Ipabati kanila karon Ginoo nga imo silang gidapigan. Nga bisan gidaon sila sa ubang mga tao Ginoo. Gidaot sila Ginoo, gibira paubos apan ikaw ang ilang manlalaban. Usa ka adlaw ma-realize ra sa ilang mga kaaway, sa mga nagdaot nila nga gilagara nila nga Dios balaan, matuod tinuod. O ikaw ang mamuhat manimalos Ginoo, kay saad na nimo Ginoo. So Lord, panalangini sila. Again, ang ilang giatubang karon Ginoo. Unsa man Ginoo, tanang nagtan-aw ani karon Lord God. Unsa man ilang giatubang nga problema, tagaig solusyon, tagaig kasulbaran Lord God. Back then Ginoo, imo galing gibanhaw si Lazaro. Upat ka adlaw na sa lubnganan, gibuhi pa nimo. Andam sa nimo, kaya sa nimo buhion ang ilang paglaom karon Ginoo sa imong makanakan. Ang milagro nga imong gihimo kaniadto, kaya nimo himuon karon. Because according to your word, ingon ka, you're the same yesterday, today, and even hangtod sa hangtod forever. So Lord, mamuhat ka, magmilagro ka sa sitwasyon sa imong mga katawhan karon. Kung unsa man ang ilahang giatubang Ginoo, solusyon ni sa pangalan ni Jesus. In Jesus' name. So Lord God, dalaygon ka sa walay katapusan. This time, among pasalamatan daan. Ang kadaugan, ang kagawasan, gikan sa mga di maayo nga addiction. Among gipasalamatan daan ang kaayuhan, ang kaluwasan sa among tibuok pamilya, kaayuhan sa balatian, physical and emotional, financial breakthrough, tanang milagro, sigun sa among gikinahanglan karon amo nang giangkon Ginoo. Gipasalamatan daan. Uban sa dakong pagtuo. Himua lamang ming angayan, takos kapiyalan, kay nasayod mi Ginoo. Kung dili pasad mi angayan, dili sad mi nimo piyalan. So Lord, himua ming kasaligan nimo. Aron among matagamtaman ang talagsaong grasya panalangin nga imong giandam alang kanamo. Salamat kaayo Ginoo, mao kining among pagampo amahan. Amo kining gipangayo, gipasalamatan daan. Pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Jesus, nga mao among bugtong agalon, bugtong manluluwas. Amen ug amen. Praise God, hallelujah, mabungahong adlaw kabuntagon mga igsoon.
that's all for this morning, Ikson. See you again later. Dali na. Nya. Mao na to no again, Ikson. Salamat kayo sa inyong pagtanaw. Kita na sa taon niya. Unya niningtak na akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. Unya salamat kayo no. Reminders lang, just continue to invite your friends to follow our page para ma-bless pud sila. Salamat kayo mga subscribers ani nga page, mga followers, new followers, welcome kayo mga ani nga page, mga viewers. Salamat sa inyong pag-share. And again, before na ako ni Ikson, ako mong gi-remind nga nanata YouTube channel. Makita ninyo na sa ato ang caption ani nga live na diha ang link Ikson. Pwede ra mo subscribe kay libre ni. Unya i-click na ninyo nga link na diha ihatod mo, no? Maura gyapon ang name Ikson, Mabungahong Kristohanon. So naa diha ang mga live na to uban para daw madali bitaw, madali ninyo pag-save, pag-download or madali ninyo nga maminaw ba magsunod-sunod ra, no? Again, nata YouTube channel Ikson, makita ninyo ani nga caption ang link. Unya pwede sa ninyo i-subscribe Ikson. Pray na siya unya kung maka-subscribe mo, ma-notified mo nga naa ako'y gipang-upload nga mga videos, mga bago. Amen. So again, Ikson, himaya og dungog akong ibalik sa tong buhi nga Dios. Unya ang akong ikabili ninyo kanunay lang tang ampo, amping og abante. Amen. Para sa kamayaan sa Ginoo. Keep safe everyone. Ako nagaampo nga karong adlaw is gonna be a fruitful day, is gonna be a blessed day. Kanang buhat sa tong kamot panalanginan sa Ginoo. Inyong mga lakang giyahan sa Ginoo. Karong adlaw puno sa pabor, grasya, panalangin. Uban sa labawng makagagahom. Amen. Again, see you later, Iksoon. And to God be all the glory. God bless everyone.